Morning life diri sa tindahan, ikakahuman si mong umbra kay nanasay mo palit. Usa ka ni kape nga ringan. Ay sagyaw ha, kay wa pat ko ka kung si mong yaw-yaw. Unsa uban? Milo. Milo, pila ka ba? Usa nya usa ka ni kape nga original. Hindi me. Single. Ha? Single. Namay dul pinalay. Dolphinal. Asa na dapat dolphinal? Nakabok? Pila. Pila na eh! Ah, us kanara usap. Tara? Duday. Asa mi sa bado? Magkang kita kabuk kay Oy. Tama. Ha? Balik mo. Biga. Ah. Malay na ba kasangan? Singasangan. Ay, pasanay na, ay. Sa padong pa ka? Oh. Balik ni sa agi lagi. Sa inyo ha? Sa mo kaya? Alcohol? Masa, hindi mo ron? Nabing, Wala na jud. wala. Namoy, BC. BFC? Pila? Sara? Tako sa tag. Dabo na, tabak. Sara na? Safeguard? Unsay color? Pink lang. Tugmay ra? Kanang sa ano ba? 20 or carton? Carton. Ini? Oh. Lapo. Agi ka. Lapo ka dai. Patay ko lapo dun. Nag-ano ka? Grabe. Aning dab na blo, tunga sa busina. Okay, ang sabon. Nay, cotton buds. Wala lagi ko tubad. Dab, shampoo? Oh, tunga lang. Formal na niyo ba? Ako. Ano ba naglaw na ko ito? Ako ng bata. Buwa. Sila lang ba? Magkilaw ka? Ingnan lang
nabili na yun. Salig lang kang ibubutay tag, mat, o inutok. Eh, dili, dagko kayo, dakabo, usag ang Hala, ah. sa ang size og tunga. Ang dito, duwara, ang kay Adam, usa. Wala akong nilibot. Abot ko bako. Bawnanan. Kuha na kasi may may patutod. Ah, talo? Asang hipon, tiya? Asang hipon? Boss! Tunga sa lapad. Magic sarap. Wala magic sarap doon. Lady pills? Pants ba?